Giawhag ang mga Gidonar og used clothing alang sa mga nasunugan sa Tipolo, Mandaue City nga sigurohon sab nga masul-og og kapahimuslan pa kini. Kaganina ang mga donasyon nga Senina nga halos di na mahitsura gipanglabay na lang aron madispatsar. Ano ang report ni Nico Serino? Kini ang among naabtan kaganiha sa evacuation area sa CICC ground sa Dakbayan sa Mandaue. Nabisi kini mga clean and green staff sa barangay Tipolo pagdispatchar ni ining ubay-ubay nga mga used clothing. Gipanglabay na lang nila kini. Kay gawas nga nauwanan ug nabahaan kagabi kining maong mga sanina halos di na magamit gyud sa mga fire victims. Matod sa mga barangay staff, ang uban nga gipangdunar nga mga sanina, mga gisi-gisi na ug di na magamit. May ako nadunggan. Maingon man sila nga dili na lang unta sad kuno na mga kay-ukay. Kay daghan naman kay sila na tigom. Makaingon lagi mister nga abi kay nasunugan adto na lang sa Gipanglabay ang ilang din na mga gamit. Naapon mga kaldero nga tayaon na. Sa wa pagipalabay ang mga nuog, gipaadtuan pa sa kapitan ang dapit sa mga nagnegosyo ug mga trapo nga mikuha sa mga panapton nga ilang mapahimuslan. Mga pinilian naman, mga gisi na. Oh, di na. Ano nga gisi naman. So asam na hatod sir? Ato sa Binaliw. Matod sa Operations Chief sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, daghan-daghan na sabgyud noon ang mga Gidonar og used clothing. Mao nga mas maayo nga laing klase na sa donasyon ang ipanghatag. Imo sila tagaan og kuan nga mas grabe pa bitaw nga dili na magamit. Sa Manila, like for example, ang uban diha Gipanglabay na lang nila. Nga dili na lang yung mudawat og mga used clothing. Kana lang mga goods, mga kuan mga bugas ba aron. Padayon sab hinuon ang pag-abot-abot sa lain-laing mga hinabang alang sa mga biktima, labi na sa mga pagkaon. Kaganiha, nabisi sab ang uban kanila dihang naabot ang rasyon sa water tanker. Kay matod sa mga evacuees, kinahanglan kaayo ang tubig sa ilang pagpuyo sa dapit. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.